ang dawloy sa sa snow, paspas kayo. Di lang kayo maklaro kay gitnit man palit 3 o'clock sa kabuntagon. 3 o'clock in the morning, look at that. Kusog ang hangin no. Silingan, lalos na din ang kita ang ilang balay. Tungod sa snow nga nangatagak ang puno na sad ang snow sa duyo. Guys, mga langgam. Aron pa ko kita ani first time nako kanang nakita jud nako ba nga kay naging inig mo na mukuan na sad siya kusog kay nga snow nga ning atagak. Flakes niya, mga flakes sana snowflakes. Awa oh. Nya ang window na mo diri karon kanina anis babaw kinabobuan nga windows. Di ko kaabot oy mo na nga klaro kay ba ang gawas. Kabaw mo na ay nang limpyo sa gawas ang mga traktor na sa gawas guys. Nang limpyo sa kasada luoy kay sila. Tugnaw pa jud kayo kadung mo sa truck. Tugnaw pa jud kaayo, hangin pa jud kaayo. Sus nanguan sila guys. Huwat naman ta sila ng mga buntag na hadlok tingin sila ba kay mo puno na gani maglisod na sila pala. I mean bulldoze. Ipang bulldoze na dito sa kasada ba. Hindi gyapon mo kuan kay nga kusog pa man kay tagak oh. Oh, kusog pa kayo. Oh, naawa gud na oh, ang hangin. Grabe jud siya oh. Oh. Kusog kay hangin sa awang kahoy oh. Nanggalimok. Nanglimok ang kahoy. Ang mga traktor sus 3 o'clock sa kabuntagon. Mo na ning kalaki.